DXDC Panaygon. DXDC Panaygon. Ay, naami din sa imuha karon gi surprise. Na-surprise ba kanay? Surprise tayo, Jod. Ay, ayan. So kami ang DXDC RMN Davao Team og subay ning panahon sa Pasko. Kami ni adin ni aron manganta subay sa amo ang DXDC Panaygon. Papaparara para, papaparara para, papaparara para para. Hey, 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 papaparara para, papaparara para, papaparara para pa. At mga kapatid sa tahanan dapat Pagmamahalan, tubuhos ng galak, ng tuwa, at makakarating sa bayan ang ningning ng kalangitan, hawin na dayon, makarating! Wow! Merry Christmas! Ayan si Nanay Lilia Siton sa Times Kogon, Matina Ablaya! O sa mong ibati karon nga, wa gid mi nagsaba-saba na nga, ani gid mi sa imong karon para manaygon. Gani nala, surprise gani kayo ko. Ay, dugay na taga paminaw si DXDC Nay. Dugay na kayo mamoy, dugay na kayo jud. Ay Nay, gawas amo ang pagkanta, pagsayaw, pagsyagit ka ganina Nay, na ami dala para sa imuha. Pero before that Nay, unsa ba ang imuhang pag-ampo karong Pasko? Ang ako jong giampo karong Pasko bahalag wala bi dagang kwarta. Nalay handa gamay og maayong lawas tanan akong tibok pamilya. Ko ay kabalakan Nay, kay kana imong ingon nga handa gamay. Amo nang dungagan nanay. Atong unahon karon ang bugas. Tuaga. Naglisod gyud tawon si Radyoman Bernard Pantalion sa pagdala nga arang kabukoy. Gabi na jud na Radyoman Bernard. Pila man nakakilay mo ang dala pila ka sako. Next ato ang ihatag kang nanay, maoang Fruit cocktail from Philippines. and syempre, Radyoman Kirby, go go go! Adunay bihon! Adun luncheon meat og corned beef! O gusto sunod, Radyoman Juna? Natay hotdog og ham! Okay, syempre, Radyoman Jen, yung sa dala ni mo? Kapit! Pag nakapag na yun eh! Kapit! Wala kompleto, gyud mga higala. Unsay dala ni mo na Radyoman Irin! Wine! Kung sa mong ikasulti nanay? Altahan, hilak ko na noon. Kailan ko rin ko sa kalipay ba? Kana surprise jud ko nagdahom. Salamat Hilak nanay ko. sa ulo. Kahilak ko na gyud si nanay mo kung ako magtanaw siya makahilak na pud ko mga higala. Wala Merry Christmas nanay gikan sa DXDC RMN Davao. And ang mga kasama ang aton DXDC Panaygon karon atangi kung asa na pud nga barangay mo adto mga higala alang sa tuang DXDC Panaygon. Merry Christmas! DXDC Panaygon. DXDC Panaygon.